Oh, dili kayo uyog siya. Asang horse ba? Asang horse? Asa tagi di ay? Ah. Mas giwalay ko an. Wandering Joe. Sila may murag light ba yun din? Para magbagyo po sa Nagasagi rin kita na rin. Muli sa Masanas. Magabi kayo po. Grip sa Masanas. Makayon kita rin. Taas. Uyo, nga diri yun, matagak ba? Higit ka dito. Nailang sila, mulungot-ulot yung kapahan. Dali yung atas rumput. Ragkuhan man siguro na eh. Pitsay or repolyo. Oh guys, namiro sa bukid guys, dahang kay plantation dire sa kuan. Amot unsa ni repolyo. Namalit mig utanon diri karon. Inihan kay dire baligya tanong. Ang tinda nila. Ilang kilo ba?
Pila man ka kilo mo? Duha? Sarudong. Pila-pila na ka? Okay, plastic na pila ko ano doon. Ang parang inaano siguro. Ako na dako-dako doon kit. Lagan-lagan na lang. Doon ka na eh. Hindi pa ano doon. Dahon lagi ari dong. Amor to siya. Daot lang to siya. Daot pa kanang wa gagmay. Guys, nakabit-bit na sa midkoan. Anong Ato siya, kung masud ato siya o kaang. Baka na ito siya. Masud siya kaang. sapon. Nani ako ah. Oh, naamo. Nakuan lang. Nasaw man to siya kay wa na mag-aamba. Kasaw. Ako mahal na sir ah. Adanson. Ako ko na ba? Wala. Hindi ko gani sa tanaw sa dako kanya kaang. Dako na. Nakapalit na sad ko guys. Kapal ka tininda na. Nangangayat mo kong korta. Guys, Burley Max 450 pesos. Kung ako sa magsaging ko. Ay, okay ra. Kira pag ina mo na lumaga. Ay guys, kung mari rin mo diri guys, ari pila ka kuya palit og kanang utanon, narani diri sa lugar? Balaw. Sakop sa Sudlundos. Balaw. Kaitan niyo si Kuya Lansing. Pransing. Oh, pwede ra mo mapalit diri sa Sudlon. Sudlon ba diri? Oh, Sudlundos. Sudlondos guys. Sa Balaw. Sitio Balaw. Oh. Ari mo diri palit sila utanon, dagang mo pilian diri barato. Saging sir. Sige, salamat. Init pa kayo. Kasi nga na din. Sitio Balaw, sakop sa Sudlundos. Sitio Balaw, sakop sa Sudlundos. Gusto mo mga presko nga mga utanon, di adere papili ra mo. Daghan kayo. Pila po niya kilo ano do? Kana ang letos tag 60. Ya ang kani kay tad Ang pizza tag pila ka nika? Pag 30 ang pizza barato ra kayo dere. Tungas mo dere. Malingaw pa mos mga utanon og tinanaw. Silo mo? ang taligsik na. Baligya na ninyo, ba't baligya na? Ini baligya na, ini baligya na yan. Salamat na. Mukaon kong saging nga kay init pa kaayo. Gapay free nga saging. Kanya mana man siya bayan. Saging guys. Kaon ka?
Uy, bayri na ninyo. Guys, gurot nila ang saging guys. May ilang snack unta. Bilis yun. Wala pa Ma'am, pasok ka rin ko, no? Walang sakyanan. Daga na lang. Kabasa mo na. Ari, pasok mo rin. Look, ari, oh, so. Ay, pangabang kaya na. Ina. Oo. Sa reject. Ingat ka, Sigminda. Gamara ka yung kuan da. Anong kuan? Karos. Tina, ilip. Tina, ilip. Thank you, ate. Din ka nagasabi. Thank you. Ay, ba't din? Kare lang ko no. Punan to kay gamay ra ko no. Guys, daghan kay mig na kumpra guys. Oh, gipanghangi yung tanan. Oo, mo na kumpra. Ay, kapatid. Nangayo pa jug saging. Tayo yan. Nindot kayong balik. Ibayran na ni mo. Dahil balik ko. Pagkita mo na kamilin din. Ore na meron tong taon. Balik. Kay Jokti na sa Ang tamatis, niya. bayran ni mo. Pila ni? Wala sa 40. Ay.